Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Davao, Mindanao, Tibok Pilipinas, Tibok Kalibutan, good morning. Welcome sa Abdinis sa itong panagbanuban sa programang Isyu sa Masa. Adlaw nga Biyernes, so gapit sa 23 na ng bulan sa Mayo 2025. Wapagyapon mahuman ang mga fiesta sa bulan sa Mayo. Ang patron San Isidro Labrador. Kamusta mga suki na tos kanginan, ito mga suking tigpanumay. Asa man mo gipang butang, gipang kulukar karon sa tong labawng makagagaom. Sa gyapon kami ng inaot nga nakamus may panglawas kapiskay kadasig sa kinabuhi. Samtang magubad na may kalagi kanini mga oras kato sa oras sa alas 9 karong buntag. This is 90.7 Love Radio. Ako yung alagad bata-bata June Bersamin. Dinhi sa atong programa, inyong programang Isyu sa Masa. Sama sa nandan dagat may kala katagang pagtagad. Dinhi sa to aga panagkuyog karong buntaga. Isa katapusang adlaw sa simana, wala paghapon mga higala muhupas ang mga hisgutanan, mga balita, mga isyu nga to ang mga higala nga tagag pagtagad. Salos na duha katakna ng panagkuyog dinhi lamang sa programang Isyu sa Masa. Ipila sa ito ang mga iskutanan karong buntaga. Mga senador kuno nga pabor kang Vice President Inday Sara dili papilon sa impeachment trial matod ni Congressman Lela de Lima. Isyu sa masa. Samtang 18 ka mga kabinete ni Pangulong Bongbong Marcos hingpit nang nagsubmite sa ilahang courtesy resignation. Apan, wala ang pangalan ni Sap Anton Lagdamio. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Mga Dabawenyo, giakusahan ni Speaker Romualdez nga ng budol. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Obligasyon sa gobyerno nasyonal, misaka na ngadto sa hapit tunga sa trilyon. Pangulong Bongbong Marcos, uban sa iyang administrasyon, wa pa'y nakit ang solusyon. Gawa sa mangutang na usab. Bureau of Treasury, nabala ka na. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang sa laing bahin kang Alyansa Campaign Manager, Congressman Toby Tiangco, gibasol ang pag-file og impeachment bato kang BP Sara nga mao'y hinungdan sa kaparutan sa Partido Alyansa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. O siyempre pa, daghang kalsada ubos sa Department of Public Works and Highways. Ang tod karon gipangkagda na unsay problema. Kada guman pa may magalangkop sa taong panagkuyog din sa programang Isyu sa Masa. Ako sa Oblion adlaw ka Biyernes alang sa itong mga late tuners sa pizza 23 na. Nga bulan sa Mayo 2025. Itakdo ang inyo ang mga orasan na 53 minutos na nakalabay human ang alas 6 sa morning. Diretso sa mga hisgutanan karong buntaga magabay. Mikabat na ngadto sa 18 ka mga kabinete
ang nagsubmiti sa ilahang courtesy resignation ngadto kang Pangulong Bongbong Marcos. Uman ang presidente na nanawagan sa tanan niya mga gabinete, labi na ang mga secretaries mga bahay nga muduso silang courtesy resignation human nakaangkon og tumang kaparutan sa milamay nga May 12 midterm elections ang Partido Alyansa. Pipila sa mga miduso silahang courtesy resignation si DOTR Secretary Vince Dizon, DSWD Secretary Rex Gatchalian, DILG Secretary John Vic Rimulya, MMDA Chairperson Secretary Romando Artes, DOT Secretary Cristina Frasco, DBM Secretary Amina Pangandaman, Department of Finance Secretary Ralph Recto, Solicitor General Minardo Guibarra, DMWD Secretary Hans Leo Kakdak, DICT Secretary Henry Aguda, DOJ Secretary Jesus Crispin Rimulya, PCO Secretary J. Ruiz, Department of Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., DOLE Condole Secretary Benvenido Lagisma, TESDA Director General Jose Benetis, Executive Secretary Lucas Bersamin, apil yun dia, kay usar magyog ka. Og DIPDEV, Secretary Arsenio Balisacan, Presidential Advisor for Investment and Economic Affairs Frederick Go. Ayan, so mauni ang 18 mga higala nga mga cabinet secretary sa Pangulo ang nagsubmiti na og mituman sa panawagan sa presidente nga magsubmiti og courtesy resignation. Pero daghang natingala si Special Assistant o Presidential Assistant Anton Lagdamio, wala daw mga higala magsubmiti sa iyahang courtesy resignation. Nga usara ba siya sa mga gibasol sa itong mga kaigsunang muro sa BARM nga maoy hinungdan nga wa makatuyo ang Partido Alyansa mga higala sa milabayng eleksyon tungod sa pag-apil-apil ni Lagdamio kuno sa politika ilabi na sa BARM. Unsa kahay rason ni Anton Lagdamio, giganahan pagyud siguro siya sa iyahang pwesto mga higala, mao nga hangtod karon wa pagihapon muluwat sa katungdanan. Or base gatuo siya nga nagtiaw-tiaw lang ang presidente sa iyaha mga higalang pagpangayo og courtesy resignation sa iyahang mga gabinete. Onya, unsa makahay mga motibo mga higala nganong giparesign man ni Pangulong Bongbong Marcos ang iyang mga kabinete? Is it because kay napildi lang ang iyahang mga manok ug upat lang ang nakalutsar sa 12 mga higala ug wala kabot ang gitawag nila og 12-0? Maora ba na rason o naapay mas bugat nga rason mga kaigsuunan? Yan. Okay. Ato na rong himay-himayon ning istoryahan ni. Now, naana po sila gibanggit para di lang daw magpanik ang mga Pilipino tungod aning panawagan sa Pangulo nga courtesy resignation. Parihara man na sa gihimo ni Digong kaniadto ni adtong 2016 ba? Nganong mahibulong man mo? Nga pasubmiton sila og courtesy resignation. Nga si Digong kaniadto 2016 mao man po'y gihimo. Naabay kalainan ang presidential appeal ni atong 2016 for courtesy resignation sa pipila kag mga gabinete. Og sa courtesy resignation nga gipangayo niining tuiga 2025 ubos
sa presidente nato sa kasamtangan. Naabay kalainan, dako. Yes, dako kaayo mga bay o kalainan. Unang kalainan din is ang courtesy resignation nga gipangayo niadtong 2016 ni former President Rodrigo Roa Duterte sa iyang mga kabinete. Nag-cover lamang sa pipila ka mga appointed public officials. Nag-cover lamang. Meaning, nahimong selective mga higala. Katong mga asset, katong mga nag-perform, wala to niya gi-appeal. O katong mga newly appointed, wala po niya gi-appeal mga kaigsuunan sa pagpasubmite o courtesy resignation. Unlike aning gihimo karon ni PBBM, gipasubmit o courtesy resignation ang tanan. Si Anton Lagdamio lang murag wala mga higala mo submit. No? Ay kung ingna nga di ka ba mo himo courtesy resignation si Anton Lagdamio, mao wa makasubmit. So, now, lain pang kalainan. Ang pag-ask og courtesy resignation sa mga kabinete ngadtong 2016 was inspired by the idea to change a few position so that the president can effectively, economically, and efficiently perform, no? Mao na rason. Karon, the reason behind why the president asked his secretaries to tender courtesy resignation because they lose to 25 pools mga kaigsuunan. Tungod kay napildi sa eleksyon. Mao na ikaduha nga kalainan. So, motivated by politics, ang 2025 courtesy resignation, ang 2016 resignation, motivated by true public service. Muna nga to ang nakita. Correct me if I am wrong, no? Pero that's how I see, no, the beauty between the two courtesy resignation mga higala by the two President of the Republic of the Philippines. Now, dirita sa una, 2016. Muni unahon nato because naamantay panultion mga higala, he who is first in time preferred right. Pero dili na tinuod sa mga didang. Kay ang didang kanunay gyud nang musulti nga na ay katungod. Garay. Unya gipalig-on pa gyud ang ilang katungod tungod sa 9 to 6 to mga kaigsuunan. Na anay sexual relationship di na basta-basta makadetach si mister. So, he who is in first in time preferred right. So, direta baga kaigsuunan sa 2016 calling for courtesy resignation by former President Rodrigo Roa Duterte. Na ang mga higalay dako nga kalainan sa gipangayo nga courtesy resignation recently ni Pangulong Bongbong Marcos. Tugod kay sa na-mention na nato, one of the purpose mga higala nga gipasubmiti og courtesy resignation ni Pangulong Digong ang iyang pipila ka mga kabinete mga higala. Tungod kay nahimo silang ineffective. And maybe their plans and program with their respective department wala mahaom sa plano o sa baga programa sa administrasyon ni Tatay Digong.
So if you will run contravene to the present administration, wala kay luna din ha. Dili man pwede nga dili ta mag-work in harmony, no? Kung unsa ang gusto sa presidente. Kinahanglan man gyud muhaom ang atoang mga plano dinha sa mga departamento. Remember the date. That was August 22, 2016. 1 month after President Digong was installed, mga higala, sa Malacanang. Tungod kay July siya, July, pagka-August, iyahang gipasubmiti og courtesy resignation ang mga pipila ka gabinete. Subot pa sabot. Within the span of 1 month, gitagaan pa o grace period. Grace period, mga higala, ni Tatay Digong kadtong mga appointed ni Pinoy, no, nga mga gabinete, nga tun-an ang ilahang una, abilidad, second, kapasidad, o labaw sa tanan, ang ilahang mga plano silang tagsa-tagsa ka departamento, whether or not it is parallel to the plans and program of the President. So after 1 month, mga higala, nga pagtuon, na ay mga department heads or secretaries ang pamatudan nga lahi gyud ang ilahang tumong. So lisod man kaayo pagkasab-an pa sa presidente. So the president asked them to tender their courtesy resignation. Maybe because ang ilahang loyalty belongs to the former President Benigno Aquino Jr. Di man po na mabasol kay naa sila'y loyalty dito muna bisag unsaon, mga higala, lahi gyud ang ilahang mga programa. And it was already a new administration of PRRD that time. So, they will ask, resign na lang kayo. Pero katong mga bag-ong na-appoint, kay naamanggoy vacant, wala pa mangayo si Pangulong Digong og resignation, nag-resign na. Tungod siguro kay naay nakaukaw, mga higala, o silang tanawa na siya paglaom, kay bag-o ng Pangulo, si Digong na, niya identified kay sa Dong Pinoy, ang huna-huna po siguro, adik kita mataga-break ani mo, gyapon, pa-resign nun ta, resign na bakante na yung mga appointment. That was not included, mga kaigsuunan, nga gipa-resign. So, ang resignation during sa time ni Digong, August 22, 2016, was intended to make his administration effective, efficient, and economic ang mga issue dito, mga higala, para ma-plus target niya kung unsa ang iyahang gisaad sa mga tao. Tungod kay although dili man gid siya necessary, nabilong ka sa previous administration, kinahanglan mo hawag yung ka. Pero mao mo gunay kasagaran. And it is the kining option or discretion, mga higala, sa newly elected president, kung iya bang kambyuan o dili. Naa sa iya, mga higala, ang gahom. Kung may siyang kambyuan, you have to tender a courtesy resignation. Ayaw na ko ninyo pa-isyuha o dismissal or unsa ba diha nga order para mawala mo sa pwesto. Just tender a courtesy resignation, no? Para okay lang. Pag mananghid na mo, tungod kay bag-o na ang administrasyon. Remember, kining mga pwestuha, mga higala, is coterminous. What does it mean? Kung coterminous ka, kasagaran, ang implikasyon, ana, ang imuhang employment nagdepende na sa imuhang amo. Kung wala na imong amo, tendency wala na po ang imuhang employment. So mo na, kung naay bag-ong amo, depende na ron sa bag-ong amo kung iyaha kang i-absorb. Kung mayroon ang bag-ong amo ron, dilita na i-absorb, kay lahi ang utok, ana. Ang utok, ana, katupanan sa previous administration, so dili ka ma-absorb. Di anak ko'y mga gipang bit-bit nga mga economic manager, no, sa mga economic department na to. Giplano ko na nidaan, mauni ang akong economic manager so that ang ako ang mga plano shall be faithfully and religiously
be attained and complied with. Tungod kay wala pa ko makalingkos Malacañang, di ana ni sila. Mao na ni ako ang mga advisor nga ako ang gihulmang daan. So what time mahimo niya? Because the employment mga higala is coterminous. No? That's why to make the story short and decente mga higala, ang exit courtesy resignation was proper that time. Ayaw ipariha ang naitabong courtesy resignation ni gipangayo ni Tatay Digong sa pagkakaroon. Why? Because ang kaninga courtesy resignation mga higala was politically motivated. Og naapay mas lalum nga sugilanon ani mga higalang pagpangayo og courtesy resignation sa atong Pangulo ngadto sa iyahang mga gabinete. Karong taon-taon, ato ning himay-himayon, human lamang ang pipila ka mga pahinumdom. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio! Magandang umaga sa ating lahat. Ngayon ay May 23, 2025 at narito ang update ukol sa maging lagay ng panahon sa susunod na 24 oras. May kita natin ngayon dito sa ating satellite animation itong mga kaulapan sa bahagi ng Mindanao. Kung saan ito po mga kaulapan na ito ay dulot ng Intertropical Convergence Zone or ITCZ. At itong ITCZ nga po yung patuloy pa rin magdudulot ng mga pag-ulan dito sa malaking bahagi ng Mindanao. And ayon sa ating latest analysis, ito po mga pag-ulan nito ay magpapatuloy pa rin hanggang sa mga susunod na araw. Kaya doble ingat pa rin po para sa mga kababayan natin dito sa area ng Mindanao sa pa rin ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, ang ridge of high pressure area naman na yung maabot or nakakaapekto dito sa bahagi ng extreme northern Luzon kung saan maaliwalas naman po na panahon yung dala nito dito sa area ng Batanes at Babuyan Islands. And sa nalalabing bahagi naman ng ating bansa ay easterlies pa rin o yung mainit na hangin mula sa dagat Pasipiko yung nakakaapekto kung saan magdadala pa rin ito ng mainit na panahon lalong-lalo na sa tanghali at meron pa rin tayong posibilidad ng mga biglaang pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. And yung mga regional offices po natin ay nagpapalabas pa rin ng mga thunderstorm advisories or mga babala ukol sa mga pag-ulan nito. And sa kasalukuyan ay wala rin po tayong minomonitor pa na bagyo or low pressure area na maaaring makaapekto dito sa ating bansa. At para nga sa maging lagi ng panahon ngayong araw ng Biyernes, maliwalas na panahon yung mararanasan dito sa bahagi ng Batanes at Babuyan Islands. Dulot po ito ng ridge ng high pressure area. Samantala, dito naman sa buong bahagi ng Luzon kasama na dyan ng Metro Manila ay patuloy pa rin magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap yung ating kalangitan. May kainitan pa rin po yung panahon natin lalong-lalo na sa tanghali at pagsapit naman ng hapon at gabi ay meron tayong mararanasan ng mga biglaang pag-ulan, pagkidlat at pagkulog na dulot ng easterly. So kapag po tayo lalabas, huwag pa rin natin kalilimutan yung mga pananggalang natin sa direktang init ng araw and also sa mga biglaang pag-ulan. Agwad ang temperatura dito sa Metro Manila ay mula 25 to 35 degrees Celsius. Sa Baguio ay 16 to 26 degrees Celsius. Sa Lawag ay 26 to 34. Samantala yung maximum temperature naman sa Tagaytay at Legazpi ay maaring umabot hanggang 33 degrees Celsius. At sa Tuguegarao naman ay 38 degrees Celsius. Samantala dito naman sa bahagi ng Visayas at Mindanao, maulan pa rin na panahon yung mararanasan dito sa buong bahagi ng Mindanao. Dulot po ito ng ITCZ and mga malalakas pa rin po na pag-ulan yung mararanasan natin ngayon hanggang bukas, lalong-lalo na dito sa area ng Zamboanga Peninsula, Barm, Sorsogon, maging sa bahagi din ng Davao Region at ilang bahagi pa ng Northern Mindanao. Kaya muli po, doble ingat pa rin para sa ating mga kababayan sa banta ng mga pagbaha at pagguho ng lupa and also makipag-ugnayan din po tayo sa ating mga LGU para sa aksyon na kailangan natin gawin para sa ating kaligtasan. Samantala, dito naman sa bahagi ng Palawan, maging sa buong bahagi ng Visayas ay meron tayong mararanasan lamang ng mga biglaang pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. And during severe thunderstorms, posible pa rin po tayo makaranas ng makatamtaman hanggang sa mga malalakas na pag-ulan na maaari pa rin magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, kaya pag-iingat pa rin para sa ating mga kababayan.
Agwat ng temperatura sa Iloilo ay mula 25 to 34 degrees Celsius. Samantala ay maximum temperature naman sa Kalayaan Islands, Puerto Princesa, Cebu, Tacloban, maging sa area din ng Zamboanga ay maaaring umabot hanggang 32 degrees Celsius. Sa Davao ay 33 degrees Celsius at sa Cagayan de Oro naman ay 31 degrees Celsius. At para naman sa ating heat index or yung damang init, dito sa bahagi ng Metro Manila yung forecast heat index natin ay maaaring umabot hanggang 40 to 42 degrees Celsius. Samantala naman yung highest heat index forecast natin ay 46 degrees Celsius dito sa bahagi ng Apari, Cagayan. At may kita nga po natin dito sa ating heat index forecast map na malaking area pa rin ng Luzon at Visayas yung posible pong makaranas ng heat index na maaring umabot sa danger level. Partikular na yan dito sa mga bahagi ng Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, maging sa ilang areas pa ng Bicol Region, Western Visayas at ng Eastern Visayas. Kaya muli po, kapag tayo ay lalabas, huwag pa rin natin kalilimutan yung pananggalang natin sa direktang init ng araw. Hanggat maaari ay limitahan lamang po natin yung ating mga outdoor activities. Kung hindi naman po maiiwasan ay ugaliin din po natin yung pag-inom ng tubig upang maiwasan po natin yung panganib na maaring idulot ng init ng panahon sa ating kalusugan. At para naman sa lagay ng dagat baybayin ng ating bansa, wala po tayong nakataas na gale warning. Kaya malaya mga kapalaot yung mga kababayan natin mangisda, pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat. Dito sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang 5:27 ng umaga at dulubog mamayang 6:19 ng hapon. Patuloy po tayo magantabay sa updates na ipapalabas ng Pag-asa at para sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website bagongpag-asa.dosd.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Grace Castañeda, magandang umaga po. Alright, check nyo orasan. Doon na 15 minutos na nakalabay human ang alas 7 sa buntag. Ato lang i-greet diay, no? To ang mga suki nga tiga Padubay. Sila Ma'am Elsa Kyotso, si Ma'am Bell Site Surplus. Diya dapitan ni sa may Katalunan Pequeño. Si Ma'am Elsa Kyotso diya sa GSIS. Marco Santiago, good morning sir. Og sa tanang naminaw og Lab Radio diya dapita sa may Barangay 76-A Bukana. Sa may Bukana ni. Si Sir Jaime Balneg sa Lagaw Jensan. Gusto ko masuroy din na sa Jensan sir. Kay lami din na ang mga isda. Gusto ta mo tilaw o lami nga isda. Kanang labas. Si Ma'am April Jean Monato, namina po diya dapita sa may DDF Mandog. Good morning po daw sa mga ka-ISM. Si Mamo Barcelona diya sa may Katalunan Grande. Good morning sa inyo ha din na. Alright, padala lang no sa inyo hang mga greetings sa inyo, mga comments ninyo sa tuang mga isgutanan diri sa 90.7 Love Radio. Aron nga ato ang mabasa and paki-like and share lang po no sa ato ang issue sa Masa June Bersamin aron nga mas dali nga masayon ang ato ang mga kaigsunan gawas dinhi sa dakbayan sa Davao ug Region 11 labi na ato ang mga paryente dito sa gawas sa nasod no ma-inform sila unsay dagan sa mga panghitabo karon dinhi sa nasod Pilipinas nga medyo nagkalapiti na ang ato ang ekonomiya, lubong sa utang, way nakabot og nakita ang solusyon ang gobyerno gawas ang pagpangutang ra gyapon na mura tani mga higalag ng utang sa kanang arawan, wa pa mahuman mga higalag bayad ang arawan, morilon para ibayad na pod sa arawan. Ang turko mo'y nabuhi mga higala ng arawan. Maghimog daghang mga talipapa nga mga tindahan. Kay kada talipapa, makalon. Muna'y trabaho karon. Good morning niyang parin Jacob. Sabay ta pre, ato tag Jensan. Mangumpra tag barilis niya. Lahos ta og Glan. Kanindot ang mga beach resort din na sa Glan. Ang mayor din na si Mayor Yap. Sa kining Glan, good morning. Kumusta mo din ang mga taga Glan, lungsod sa Glan, Sarangani Province, lugar na ni Manny Pacquiao. Right.
Doon na may galay 18 minutos na nikalamay human ang alas 7 sa buntag. Dula na podron mga higala sa NBA. Alang sa mga NBA enthusiast, Western Conference, Oklahoma City Thunder versus ang Minnesota Timberwolves. Ang karta karon 1-0 pabor sa Oklahoma City Thunder. So, game 2 ni karong adlaw, makabalos pa kaha. Makabalos jud kaha, no? Ang kining Minnesota Timberwolves nga giparalyze man gyud pag-ayo ang ilahang opensa mga higala sa depensa sa Oklahoma City Thunder sa game 1. Naglisod si Anthony Edwards, si Gober mga higala naglisod pod. Matay. Lisod gyud ang kining Timberwolves sa Oklahoma. Tungod sa depensa mga higala and of course sa ilahang offense nga well distributed. Nahimong unstoppable si Gojus Alexander mga kaigsuunan, no, sa kining unsa ni game 1 niya gilantaw. Siyempre MVP siya nakita ang iyahang mga moves, no, nga gikumpara kang Kobe Bryant. Halos daghan kay mga moves, almost 20 nga mga moves niya. Pareha gyud, idol jud kayo niya si Kobe Bryant siguro. Nakitaan siya mga higala og taas nga potential sa kining NBA. Ayan. Diri sa Eastern Conference, gipanitan mga kaigsuonan sa overtime ang kining New York Knicks sa Indiana Pacers. Pildi gyud sila hutay ang New York. Labaw unta og 14 puntos. Last 2 minutes and 30 seconds sa fourth quarter. Pero bura silang mabuang og dinipensa sa 3 points. Unom ka sagunson nga 3 points ni Naismith, no, sa Indiana Pacers. Resulta sa pag-extend sa last nga tira mga higala ni Haliburton na shoot, na extend, pagka-extend gipanitan na mga higala ang New York. So ugma game 2 nila, ambot lang makabalos pa baning New York sa Indiana. Kuya gyud gidepensa ning Indiana, no, nya napud sila offense mga higala. That's why ako mismo pag maghisgot ang NBA, defensive player, defensive team gyud ko. All right. Issue sa masa. Sa bahay at bahagi na ng pamilya. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Ay talaga na, dili sa ito panagkuyog sa 90.7 Love Radio. Sa gapon ka muna minaw. Ini ang itong programa, inyong programa ang Issue sa Masa. Itagdo yung orasan, 21 minutos na human ang alas 7 sa buntag. Atong balikan mga higala ang courtesy resignation. Now, naisgutan na nato ang courtesy resignation ni Tatay Digong back on 2016, no? August 2022, 2016. Karon, kaning gipangayo nga courtesy resignation ni Pangulong Bongbong Marcos sa iyang administrasyon, lahi ni hinungaw ni mga higala sa kaparutan sa May 12 midterm elections. Nasagmuyo ang Pangulo. Kay nabuntis siya sa pasalig sa iyang mga sakop nga mag 12-0 gyud daw ang resulta. Wa gyud day makadaog nga taga-oposisyon, lun taga-admin gyud daw ang mudaog mga higala. So, usaon ni mo na ron nga ang mga tao nagsulti naman. Nga wa sila udi sa mga kandidato sa admin. No? Wa sila udi sa mga kandidato sa admin. Resulta, upat ra bay nakalutsar. Lacson, Soto, Tulpo, o Glapo. The rest mga higala, horotanan. So, kaning courtesy resignation, para kuno mabag-o ang dagway sa administrasyon. Sa inyong tanang, mabag-o ka ha?
pinaagi aning korte sa resignation sa iyang mga kabinete. Mabag-o kaha ang dagway sa administrasyon mga higala. Sa utang palangdaan, ha? Sa utang palangdaan mga kaigsuunan, no? Sa utang palangdaan sa atuang gobyerno nasyonal karon, pertinang dakuha. 16.6 trillion. Ang atong gastuanan nilubo og media trillion mga higala. Naa sa 478 billion halos katunga sa 2024 nga 272 billion lamang. Matod sa Bureau of Treasury, nabalaka kuno sila tungod kay hangtod karon walay nakit-an nga solusyon ang administrasyong Marcos. Unsaon pagsulbad ning problema, ha? Bugtong ang nakita lang solusyon sa present administration, mao ang pagpangutang mga kaigsuunan. Mangutang para ibayad, mangutang para naigasto. Mauray nakitaan, why nakitaan nga konkreto nga solusyon, lehitimo nga solusyon aron ma-address ning ato ang economic problem. Sayunan ka na. O sa pagbag-o ni mo, pinaagi lang sa korte sa resignation, mabag-o na mga higala, ang dagway sa imuhang administrasyon. Probably, kung ang mo-resign ang presidente, aka na, makasulti ta nga basig na ay kabag-uhan yun sa dagway mga higala sa ato ang gobyerno Pilipinas. Pero kung maugapon ang atong presidente, ang line of thinking, ang mga panghuna-huna niya, maura gihapon na mga bay, bisag kinsa pa nang iyang ipambutang din na sa pwesto, bisag kinsa pa nang iyang himuong gabinete mga higala, maura gihapon na. Moral gina og kanang iro or iring nga gipuli-pulihan lang sinina mga higala. Pero maura gihapon, iro ra gihapon ang resulta. Ang liderato ra baron sa Senado o Kongreso medyo shaky. Dili makasiguro mga higala si Speaker Romualdez nga siya gyapon ang House Speaker, labi na karon, wa pa hinoy pangalan nga milutaw. Nga iyaha may galang katbang, pero kaning mga ingon-aning indikasyon nga nagpahilom-hilom karon ang mga congressman, mao ni siya kuno mga higalay mga indikasyon nga dunay giluto nga bag-o mga higalang chairman sa mga nagkadayang komitiba, nagluto mga higala kinsay ilahang planuhan nga mamahimong speaker para di mainitan ang House ni Inday Sara. Tungod kay ang House identified nga anti-Inday Sara, anti-Duterte, anti-opposition. So, how to change ana nga image mga kaigsuunan? How to change ana nga imahe karon? Mauna ang ginahuna-huna sa mga congressman. Because we're going to 2028 presidential elections and number one contender si Inday Sara. So, asa ta pamoniton ani. So early as now, we have to change our image. Mao na ang gusto sa mga congressman. Dili kay identified nga Romualdez Department ang ato ang Congress. Labi na karon kay sulod na pulis dilima, basik ako o na puding dilima mga higala ang Kongreso. Daghan na ba kay siya giyaw-yaw? Inigling ko daw niya, may mo siyang chief prosecutor sa impeachment ni Inday Sara, tanan ko no nga mga bias. Kato mga pabor ba nga mga senador ni Inday Sara, iyaha ko nung ipa-inhibit. Kuyawa. Kabalo ka ni, bugada man tani, nakabalo ba ka ni sa iyahang gipangyaw-yaw? Nakabalo ba ka ni sa iyahang but pasabot? Pwede ba pa-inhibito na ni mo ng mga kuan din na Senate juror pag abot sa panahon. Niya ato ana mga igalang dalikatan. Pero dirita, pagbag-o sa imahin sa present administration, posible ba ni siya mga bay nga mahitabo? Layo ra kaayo sa tinuod. Hangtod siya pa ang presidente. Napanisulti na ko dito. Hangtod dili siya magpa-hair follicle drug test dyan. Di igyod na mabag-ong dagway sa yang admin.
Patay kang bata ka. No? Di ba? Tanawa na. Butangan na nagbag-oro din nga mga gabinete. Mabag-o pa na. Murag layo mga kaigsuunan sa kamatuuran. No? Layo sa kamatuuran. Now, kaning himo karon sa Pangulo nga courtesy resignation para sa iyata ng mga sakop na ay mga side comments nga may pag siya mo resign yun. Kay siya ang punuan sa tanang kabuang aning gobernoha karon, pati ang pagsapwang kang Tatay Digong paingon sa dahig the Netherlands, siya gihapon. Kung wa to niya hatagig bendisyon, di to mahitabo. Tungod kay gatuo siya nga pinaagi adto, mawala ng mga Duterte og magpaswabi na siya, wa po siya kabalong, gigamit na po siya sa tambalos-los nga gusto po ng presidente, iyang gihimo mga igala. Mao nag-ingon ni Congressman Toby Tiangco, nga nangaparot ang kandidato sa alyansa. Una, tungod kay gipa-impeach kuno sa Congress si Inday Sara. Ikaduha, ila pag yung gihilaptan si Tatay Digong gidalas dahig the Netherlands, mao kunong nangapili, which is tinuod naman. Pero kung paistoryahon ni mong administrasyon, ay natatubi Tiangco, na apo kay plano din na sa Congress, gusto po ka maimong speaker, mao nang imuhan ng ipagawas para madaot si Tambaloslos, kay gusto ka mo puli ni Tambaloslos. Pasabot, nag-away-away na dahil naroon sila din sa Congress na ay mga personal interest dahil ning mga panuhak naggo. Naada ini mga personal interest sa DJ Sweetheart, mao ning nag-iyahay na lang sila karon og kining hatag sa ilahang mga kadahilanan nganong napilde ang kini mga higalang partido alyansa. Ayan. So, mauna ang kuan di ay kining naglimin mga higala nga mga rason. Na kung imuhang tanahon, wala man gay mabag-oan kung dili bag-uho ng Malacañang. Alang-alag ang bag-uho ni Presidente, iyang kabinete o apilon po niya iyang asawa, di gyapon mabago ang dagwa. Kay siya mismo, wa man nagbago, wa man gyapon usaban niya ang iyahang desisyon nga di magpa-hair follicle drug test mga bay. Di ba? Siguro mabago na kung una, magpa-hair follicle siya. Para makaingon ang mga tao, okay guding ato ang presidente. Chismis ra gyud ay ito. Asa ato, akatugod. Di ba? So layo mga higala sa kabag-uhan. Maura gihapon na. Unless and until kani mga higala to presidente mo step down. Kada na ay tsansa nga mabago. Tanawa karon. Ni karingga na mga higala ang ato ang Bureau of Treasury. No? Sila ko nang tigbasa sa ato ang financial status mga higala. Sila ang nag-a-assess sa ato ang kwarta, sa ato ang ekonomiya. Kining treasury, makabasa ko na sila. Makaproject. That's the right term. Makaproject sila mga higala sa dagan sa ato ang ekonomiya. Karon mismo sila nabalaka. Nanindog ang ilahang balhibo mga higala. Amot asa dapit ang balhibo ang nanindog. Sa tingkoy siguro. Tungod aning gihimo sa present administration. Nga perting dako ang expenditure mga kaigsuunan alang sa 2025 close to $500 billion. Almost double ang 2024 expenditure mga bay. Now, ang pangutana ron sa Bureau of Treasury, asa man ta manguhaan ng kwartahan na nga wala may income, wala may koleksyon nga ingon anak kadako. Now, ang nakitaan mga higala sa Bureau of Treasury nga mamahimong solusyon ani nga gamiton sa present administration
ang plano nga mangutang na po. Ilan? Mangutang. Oh, mangutang na po daw mga higala para na ay ikasustener. Mabuhi na lang ta. Mabuhi na lang ang atong nasod mga higala, pinaagi di ay sa utang. Asa naman di ay ang ato ang kwarta. Asa naman di ay halin sa bulawan nga gibaligya nila mga higala. Nahurot na ba nila panghatag sa mga Pilipino? Pamalit og boto niya itong milabayang eleksyon nga napilde ra gihapon? O nahurot na nilag saking? Labi na ni ining mga panuhak na to nga mga public officials. O na'y pangutana karon sa katawhang Pilipino. Ma'am Susan Gadiani, good morning diya sa may lubugan. Marco Santiago, Belsite Surplus, Ma'am Elsa Cucho, Aimee Balnig, paring Jacob, dinhas dapikol ni. Onya, Ma'am April Jean Monato, si Sir Roselito Kaligunan, Ma'am Rosalyn Lagundi, si Joey Moderno Quaris. Yan, good morning sa inyong tanan. So, layo na sa tinuod. Inay, expect og kuan mga higala, economic hemorrhage. Wa man ta magaampo nga mahitabo na tungod kay bisan kinsang mga Pilipino apektado kung mahitabo na. Pero we can expect nga mahitabo na, and we have to be prepared. Anang hitabo ang mga higala, economic hemorrhage. Tungod ani nga dagan karon sa ato ang panudlanan, subay sa kumpirmasyon sa Bureau of Treasury mga higala. So mao ni, mangandam gyud tani kay puraot gyud. Asam ta manguhag ibayad ron na? Do we have an investment mga higala ngadto sa ubang mga lugar, ngadto sa ubang mga nasod? Sir Raul Ragadlad, good morning. Diadabitas may bago usyero. Naabata investment ito nga to ang saligan? Naabata double your money. Para makabayad ayon taning mga utangan ni. 16.6 trillion na ang ato ang total nga utang. Karon ang atong gastuanan sa 2025 close to half trillion or close to 500 billion mga higala. Kahuman ang ato ang income wala. So, ang itapak ani matod sa Bureau of Treasury, mangutang na pod kuno, credit na pod mga higala. Sao na lang nato ni pagbayad ani mga panuhak dagko. Hurot ang kwarta. Ma'am Maricel Plaza Humawan, good morning. Naminaw sa 90.7 Love Radio. Shell Solaris. Engineer Joe Enrina, good morning. Sumaw na ang economic situation sa Pilipinas. Bisan paghutdo nato ning mga Pilipino padala ngadto sa abroad para dito patrabahoon himo og OFW murag maglisod gyapon. Although daghang dalar ang masulod sa Pilipinas, pero ang problema korakoton ramang gihapon aning mga panuhak ng mga public officials. Diba, Kuya Jerome Muda? So agyapoy may tabo mo na nga. Aron mabag-o, kambyuhan nato mga higala ang kining cylinder head sa makinarya aning ato ang gobyerno. Dili lang kay kambyuhan ang ligid, kambyuhan ang monobila, wa gyapon na epekto. Kaya ang diferensya na agyo din mga higala sa cylinder head gyud. Sa cylinder head, na agyo din dapat ilisda na gyud di na madalag overhaul. Paita. Kumo kanaog ang presidente. Diha na mga higala tay makit-an nga paglaom kitang mga Pilipino. Pero hangtod siya pagyapon may higala ang presidente, why paglaom ang mga Pilipino? Puro na lang taan ni imagination, hallucination, o uban pa ng syon din.
wala mahitabo sa ato ang nasod. Tanawa ra gud. Nakatunga na mga higala sa iyang administrasyon, wa pay konkretong project. Wala. Usa may magkonkreto nga proyekto nga nahimo. Be? Kung naa pa may higala, wa na niya gipangayoag courtesy resignation ng iyahang mga gabinete. Tungod kay wala mga higala gyud nahimo ang iyang administrasyon. Nakatunga na. Naka 3 years na mga bay. Sunod bulan, kuha na po siguro ni, suna. Walay na mo. Unya karon iyang pasumiton og courtesy resignation para kunuhay, nagmanman siya sa iyang mga sakop. Common responsibility. Diba? Common responsibility yan. So kung wala gihimo imong mga sakop, ikaw mismo wapog ka gihimo, wapog kay plano para sa imong mga sakop. They should be directed by you para mo perform na sila. Pero kaang-kaang man ang presidente, resulta kaang-kaang po ang mga sakop. Taon-taon, balik taon man lamang pipila ka ba nga pahinomdom. Alright, balik na may gala diri sa itong panagkuyog sa programa ng Issue sa Masa. Samtang doon na 41 minutos sa nakalamay human ang alas 7 sa buntag. Oy, mga kaigsuunan nato din Di ay nindot nga balita Senior citizen nagpatuli sa Manidapitan Lapu-Lapu City dito ni sa Visayas. Na ay senior citizen nagpatuli mga higala. Napoy 28 anyos, 27 anyos, kuyog niya nga nagpatuli, no? Kung wala mga higala gi pangtugkan og hagunoy ang bugan, wa magpatuli. Nagpatuli niya ang nakanindot ani. Kay katong 27 anyos mga higala nga nagpatuli, giregaluhan pa og 10,000. Sinuswerte. No? Katong senior citizen nga nagpatuli, girigaluhan mga higala og 20,000. Naku po. Sa atua pa, it is really treasure di ay, DJ Sweetheart, ang mamahimong pisot, no? Kung di ka magpatuli, magpabilin kang pisot, hangtod ka ma-senior citizen, nakabura o pensyon nga 20,000 nga makuha lang nimo inig patuli nimo. So DJ Sweetheart, gusto na ka withdraw na nato ang ato ang 20,000, magpatuli na ta. Paita. So, ang mga ginikanan nun, basig huna-huna na mo diya, nga di na ninyo na ipatuloy yung anak, kayawat na lang. Inig abot og senior citizen na ay sureball nga 20,000. Pero dito ni sa Lapu-Lapu City, mga higala. Matod pa ni Mayor Junard Chan, kinsa pa to din ng mga
Gipangtug ka naghagunoy ang bugan, no? Sagbot nga hagunoy. Gipangtug ka nagsagbot nga hagunoy ang bugan. Pagpatuli na mo, kay naay 10,000 ngadto sa 20,000. Depende kung senior citizen o dili. Gahian na siguro ana di sweetheart, no? Mura naman nagbatikon sa kining fighting cock nga 7 anyos na siguro, parte nagyong gahia. Bitaw. Pero at least, makasulti gyud si Lolo nga mission accomplished. Na, samot na og ang magtuli gwapa, no? Samot na ka og ka ulaw, di ba? Kuya John Cordoba nila, good morning. Kisa pa ba nang nagkuha na to di sweetheart? No, nagpaabot sila ang mga greetings nila. Palihog ko. Basta, 20,000 og senior citizen siya. Kisa pa na mga senior citizen na pisot. Adto mo sa Lapu-Lapu City, sureball dito, 20,000. Kung magpatuli mo. Unsa magyud ay diferensya ng tuli o kanang dili matuli di IDG sweetheart? Unsa magyud ay basihan kinahanglan magpatuli gyud? Naaba nay kining spiritual basis ng magpatuli. Murag, ang ingon lang man dito sa Biblia ang akong mahinumduman nga hinlo. No? Hinlo ba? Hinlo. Sa imong lawas. Health reason, kung baga. No? Ang rason anang tuli-tuli. Ang mga tao kaniya to, wa matuli. Napagani pangutana, si Haring David, nagpatuli ba daw? Si Haring Solomon, nagpatuli ba daw? Si Haring Saul, nagpatuli ba daw? Si Jesucristo, nagpatuli ba daw? Kinsa nagtuli niya? Ang na-mention dito, ang nagbautismo raman ni Jesucristo, iyahang amahan o iyahang inahan. No? Si Maria o si Jose. O niya, si Juan Bautista mo nagbautismo siya. Pero wala man masulti, kinsay nagtuli ni Jesucristo. Ingon na po ng mga advocate, mga higala sa Biblia, pagkatao ni Kristo, hitsas ng daan. Natuli na siya. Pero mo conflict na po sa istorya nga si Jesucristo nagpakatao sa kalibutan sama sa ordinaryong tao nga miagis taguangkan ni Maria. So, libog na puntaan ng istoryahan kung natuli ba yun si Jesucristo. Sila Haring David. Si Haring Solomon, palakiro na ba kaito si Haring Solomon? Natuli ba ka to? Makapangutaan na punta ba? Mao siguro ning dili na ta palakiro di sweetheart. Kay natuli na ta. Kato sila kaniadto, wa man to matuli mo tong palakiro kayo. So kanang mga palakiro kayo kasagaran siguro ana wa nay tuli. Kaliwat ni Haring David o ni Haring Solomon. Agaray. Paita. Sa kay dagway ora na gyud nag-ermitanyo siguro. Kanang mga wa matuli di sweetheart. Bitaw. Ang ako lang yung kuan din na is health reason. Labi na amoy partner o niya ang mga angso ana, ang mga nakabahog tik-tik ana. O adto na dito sa inyong partner, hugaw ko na. So dili na maayo. Ingon sila nga kanang tik-tik anang mga white tuli nga bana jon, maunay tambal sa kanser sa asawa. Di gyud magka-cancer ang asawa ana tungod anang ilahang tik-tik kay wa matuli. Grabe po. Nabaka na scientific finding di sweetheart. Kay kung mauho na, ipabalik tanig-tahi niya itong tuli. Para sureball yun. Nga tuang mga asawa siguro, mga bahay, dili makanser kay kung tinuod nga tambal ng tik-tik sa kanser. Tinuod ba ka na? Ay, nako. Pero ang tinuod din, 20 million. Basta senior citizen, magpatuli ka dito sa kining kuan, no? Lugar ni Mayor Junard Chan, sa Cebu, tos Visayas, sureball, 20,000. 20,000 nga naglabo-labo mo imuhang dawaton. Kung ang imong edad karon mga 40 pa, mga 59, ayaw sa patuli. Huwat yun nga masay sinta ka kay 20,000 ang ihatag sa imuha. Oy, totoo balik tayo. Man lamang pipila ka mga pahinomdom.
Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Alright, balik na may gala. Dito sa ito ko yung 90.7 Love Radio. Nagapon yung alagad, bata-bata, June Bersamin. Ato mga higalang na-mention kaganiha, kanilaging na-viral nga senior citizen ba? No? Gitagaag 20,000 kay nagpatuli. Naapoy 27 anyos, gitagaag 10,000 kay nagpatuli. Dito ni sa kining Lapu-Lapu, no, sa Cebu ni mga kaigsuunan. So kanang mga pisot din ha, tipigi gina ninyo. Labi na wa pa mo makabot og 60. Nag-abot yung 60, adto mo dito sa Lapu-Lapu City. Dito mo patuli. Kay gwapa pa kayong mutuli, na apay 20,000. No? Pero mo lagi na, ang uban istorya, ambot og unsa ni katinuod, di man po ni sila mga doktor nga ato na yung tuhuan, sa doktor, manggunta mo to, kana daw residyo sa way tuli. Unsa man ang residyo sa way tuli, John? Yan, tik-tik ba? Tambal daw na sa cervical cancer sa mga babae. Sa katino, unang ang mga bana daw nga mga pisot, wala daw mga higalay cervical cancer daw ang asawa. Istorya ra na sa bana kay di gyud magpatuli mga higala pastil lang. Ay nako. Direta sa istorya sa politika. Yara na tuli-tuli din na. Now, direta aning istorya nga plano nga ipa-inhibit, no, ni congressman na meron sa party list, Leila de Lima mga higala. Ang mga senator jurors nga iya ni Inday Sara. Pwede ba na siya? Panahon ko no sa impeachment trial kay siya day mubarog isip chief prosecutor kay siya gyud i-appoint mga higala ni Tambaloslos. Good morning kay Ma'am Maricel Plaza Humawan. Kanunay naminaw sa 90.7 gyud ni. Si Giovanni Bato, good EM. Dapita sa May Mandog. Si Nini, sabi ni si Nini, good morning. Diri may dapita naminaw Love Radio samtang nga nag-work. Asa man ni dapita ni? Butangi og address para mag-greet po nato. Alright. Pwede ba na siya mga higala nga ipa-inhibit nimo ang mga Senate juror sa impeachment trial because nakabalo na ka sa ilahang political leaning? Giparihas ni Leila de Lima mga higala ang istorya dinha sa judiciary. Nga kung makakita o ground ang either party, kining dependent or kining mga higalang prosecution, pwede mangayo mga higala og inhibition, inhibit sa judge kay once upon a time sa dihang wa pa ka mauwis, abogado ra ba ka samahan aning akusado or abogado ka samahan ning complainant, mayroon na mga ground, pwede na siya, no, to maintain impartiality because impartiality mga higala in judiciary is very important. It is very important ang impartiality. Ang impartiality mga higala sa kining impeachment court, wala ta mosulti nga dili important. But it might be affected because the procedure mga higala is different from judiciary. Lahi mga kaigsuunan dinha sa ato ang mga ordinaryong korte. Una, nga dako gyud kalainan ang impeachment trial ikumpara nimo sa trial dinha sa atong mga hukmanan. Ika nga, sui generis, one of its kind. Murag atong mga
asawa. One of its kind. Dili nang murag atong mga didang. Murag atong mga didang daghan man ang asawa usara gyud na. One of its kind. Siya gyud. Nag-inusara nga siya. One of its kind. Muna ang kanang mga isog kayong asawa. Gusto gyud na siya. Kanang sige pangander og bana. Gusto gyud na siyang mahimong one of its kind. Nga kanang siya ra gyud. Madugay biyaan sa iyahang bana, siya na lang yun. Now, dili pwede i-apply mga higala ni Laila de Lima ang procedure sa normal na to o ordinaryo nga mga korte dinha sa impeachment. Why? Because ang impeachment mga higala is not a criminal case. It is ay semi-criminal, semi-administrative mga kaigsuunan. So ang procedure niya lahi, no? Sui generis, one of its kind. Dili nimo pwede ipariha dinha sa MTC, MTCC, RTC, CA o sa ato ang Korte Suprema. Kay ang didto mga higala sa CA, RTC, Court of General Jurisdiction, Inferior Court, MTC, MTCC, mag-trial ka o criminal offense didto, lahi man. Diri mga kaigsunan, dito legal, dinhi sa kining impeachment, political. Political. So, when we say political, it is a number game. Number game na siya. Political eh. Padaghanay og muboto. So, kung imo harong ipa-inhibit, because kaning mga Senate jurors, mga higala are elected, unlike sa judiciary, mga higala nga appointed, kung imo nirong ipa-inhibit ning mga senador because De Lima believe nga halimbawa si Bato, si Bongo, si Marcoleta, pro Duterte na imuhang pa-inhibiton. Katong mga pro or mga anti-kuan, mga anti-Sara pod, anti-Duterte, imuha pod batong pa-inhibiton because naaman po to sila yung mga personal bias like Hontiveros, Escudero, daghan pa din ang uban. Pa-inhibiton po to nimo. Kinsa na lang mabilin. Kung himuon na ni De Lima nga iyahang pa-inhibiton ang naay mga personal bias to make it fair ang trial, who will decide? Kay halos tanan dinha nga mga senador na amang gyud na sila'y political bias. Subot ba pasabot? Kung imo ang pa-inhibiton ng mga pro Duterte, pro Sara, pa-inhibiton po na nimo mga anti-Sara. So, dili lang na siya mga higala magbungkag sa structure sa impeachment court. But that will also deprive the rights of the people, the representation of the people, mga higala, nga nagboto aning mga senadora ni nga milyon-milyon ang ihap. Tungod lang sa imuhang uwag nga gusto gyud nimo kumbiktohon si Inday Sara dinha sa impeachment court, unya ikaw ang mahimong chief prosecutor, ikaw ang mabida, aron mudagan kag vice presidente, kuyog ni Hontiveros karong 2028. Mao na ang agenda mga higala. I mean, walay legal nga basihan. Labaw na nga walay political nga basihan ang plano ni Laila de Lima. Abogada man tani nganong nganong pertimang uguka mga higala maghuna-huna? Nganong nakaingon mga kadyon nga perting uguka gyud ni Laila de Lima? Ilaliman ka ang naa kunoy bias pa-inhibiton. So kana sila Hontiveros, sila Chis Escudero, sila Lapid, bias man po na against kang Inday Sara. But mapasabot pa-inhibiton ta na sila. Kuyog nila Bato de la Rosa, nila Bongo, Marcoleta, ug uban pa din nga identified nga naay bias kang Inday Sara.
So kung ingon ana ang tratamento ni Dilima mga higala, kung ingon ana kamabaw, ang iyahang panghuna-huna, kung giango-ango na siya mga higala sa kining procedure, kung giango-ango na ni siya, dapat, iyahang painhibiton tanan. Wala na mga higalay, Senate juror diya, kinsa pa mo bista, kinsa pa mo desisyon, siya. Yan naman. Tanan nga mga senador sa makausap pa na anay mga political leanings, na anay mga personal biases. O klaro kayo, na-display na sa recently concluded mga higala nga May 12 midterm elections. Nakabalo na tag-asa na sila, kinsa na sila, o unsay ilahang paboran, unsay ilahang mga stand mga higala. Pay mga ngipon aniyo, nga murag vampira mga kaigsunan. So, but pasabot, painibiton ta na sila. Wa na mabilin muling ko din hang mo husga mga kaigsuunan anang kaso ni Inday Sara. Unya gusto ra bagyo si Inday Sara nga taralon siya. Bloodbath daw ang ingon ni Inday Sara. But pasabot, pinanitay daw kontra sa mga buaya din sa kini nga Senado. Bloodbath. Mo man ingon ni Inday Sara. So, sa laktod, kanang istorya ni Laila de Lima nga inhibition, layo kayo na nga mahitabo mga kaigsuunan. Ambot asa siya nangawat anang ideya. Hinomdumi ang impeachment trial. This is a political trial nga nag-observe ta mga higala og different procedure, naga-adapt og different procedure. Na ay administrative procedure, na ay judicial procedure. Mao gay nang niingon ang Supreme Court nga sui generis. One of its kind. One of its kind. Dili ka maka-ingon nga mauni ang gimo sa Supreme Court. Why? Because that is not a normal court. That is a court created mga higala for the purpose of removing a particular impeachable officers. Di ba? Mao man na ang ato ang impeachment court. No, kung imo ang pa-inhibitor, kisa mo desisyon din. Ana na lang, pag-shortcut. Wa pa'y labot mga higala ang issue din nga kaning mga tawhanan ni elected by the people. They are the representative of the people. Their voice will convey kung unsa ang gusto sa mga tao. And number game na siya mga kaigsuunan pag-abot dito sa tumoy. Now, kay klaro naman nga, burag, daghan man yun ang number ni Inday Sara sa Senate, munang mingon na yung sila dili mga pang-inhibiton. Tanawa na ko na, unsang klaseng utok na siya mga higala. Ang iyaha, kung unsa lang ang iyahang gusto, maoy dapat sundon. Kasi pagtuon niya sa mga tao. Si Junil, nga unsay gusto niya kang Junil, sundon siyang Junil. Junel. Ano? Ang mga Pilipino, di man ni si Junel. Kaya kung si Junel pa mga Pilipino, sugot kung siya gusto niya. Sige, amo na gusto ni Lablab Laila. Sige, sugot na mi anak. O niya mga Pilipino, kaya di man ni si Junel. Bisag unsaon mo din haog. Kung sa imo buhaton kang Junil, musugot lang. Diba? So, layo kaayo na mga higala ng istoryaha anang inhibition. Mingon siya, that there is already a glaring kining bias aning nga mga senadora ni. Ay dapat mag-inhibit sila. Di sila paapilon o di sila dapat mo-appeal. Ana nga trial. That is a matter of right. Right of the people and our senators and the representative of the people also. And that is also a matter of duty sa matag senador mga higala nga mamahimong Senate juror sa mga impeachment case. And you cannot remove it. Di na nimo na mga higala pwede lang katon sa ilaha because those are embedded obligations sa ato ang mga senador. Meaning,
sa pagkasenador nila naa na ng daan o kinsa ka man nga mulangkat ana nga duty o katungod sa mga senador. Tungod lang kay para matagbaw ka sa imuhang uwag, sa imuhang pamulitika, nga makumbikto gyud si Inday Sara para dili na ma-disqualified na siya sa 2028 presidential race. Mao na imong motibo. So therefore, ang imuhang motive is not for the Filipino people. It is not for our country. Ang imong motive, pamulitika para makabalik mo sa pwesto kay wala na gyud mo'y mahimo. Tanawag unsay may tabo aning dilima mga higala pag si Inday Sara makalingko diya sa Malacañang. Hinluin na lang daag balik ang imuhang boarding house. Ha? Oo. Ang imong boarding house. Ha? Nga gamay kayog bintana. Hinluin na lang daag. Kay hasta ang korte, ang CA nag-ingon nga kinahanglan yun, taralon pa si Dilima. Dili pwede i-dismiss ang iyahang kaso. Ha? Kay ang recant, ang katong recantment mga igala, katong nag-recant, katong ni atras nga testigos batok niya. Ha? Wala magkadimao, giatras-atras ra to, haron lang makagawa si Dilima. Pero ang tinuod, naapagyud siya'y kaso karon, gipabanhaw, gi-revive sa Court of Appeals ang kaso ni Dilima mga kaigsuunan kay ginasinampangkong ang mga ebidensya aron lang siya makagawas. So, ang tendensya ni balik na po kaani ngadto sa House of the Rising Sun. Anong House of the Rising Sun man dyan? Dinha ka magabinan, diha rapog ka mabuntagan, abtan kag sidlak sa adlaw na House of the Rising Sun. Doon na naman galay, 6 minutos suman ang alas 6 sa buntag. Di ba? House of the Rising Sun, ang tawag na to, anak. Wow. So, kaning istorya sa inhibition. Iyaraning maumao. Iyaraning may galang personal nga panghuna-huna kay. Pwede man ni dito sa ordinaryo nga korte, MTC, MTCC, RTC, CA. Usa pa na din sa Supreme Court, ambot lang. Maka-ask ba siya sa Supreme Court nga inhibit? Di ba? Dahil sa mga ordinaryo lang court, MTC, MTCC, RTC, mga higala, pwede. No? Pero dili man ni mga higala judicial trial. This is a political trial. In fact, the penalty mga higala is only removal from public office. Wala mga higala, imprisonment, fine, o unsa pa din na. Removal from public office lang ang penalty. So, more or less, this is an administrative trial lang mga kaigsuunan. Kaya ang purpose ani is to remove unimpeachable officers from public office. More may purpose ani. Nya karon, imuha mga higalang painibito ng mga juror, senator juror nato anang ilahang trabaho. Asa naman gibutang ang taon ni Laila de Lima ang iyahang utok. Naurag na wad-an naman siya mga higalag animo. Abogada man unta. Nawad-an naman mga higalag animo. Nahimo namang ignorantes balaod. Pildiho na lang man siguro siya second year law student aning trabaho. Pildiho na lang kung second year law student. Wa na magkadimao mga higala. Wa niya una-una kung ang iyang issue for inhibition is bias. Kunya, kanang ilahang mga kakampi din hapon nga mga senador, bias man po na. Imo po nang pa-inhibiton. So, ikaw mismo ang bias. Ikaw mismo ang bias. Kaya pa-inhibiton ni mo itong pabor ni Inday Sara, ang dili, pabor kay Inday Sara, dili mo pa-inhibiton. Ikaw ang bias mo na tinuo din ang istorya. Diba? So,
makaingon ta masay na unsa naman ni si Laila de Lima, mura naman ni giango-ango naman siguro. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Nini, again, good morning din ha. Kanunay nagapaminaw sa ato ang mga higala, no? Dinhi sa 90.7 Love Radio, ha? Unyan taud-taud atong hisgutan mga kaigsuunan. Kining istorya may tungod aning kapildihan sa alyansa nga mo resulta sa panagbulag-bulag. Kay nanggawas na ron ang mga personal interest sa mga miyembro na po sa alyansa. So sila-sila na lang ron mga higala ang nagburuka. Taod-taod, human lamang pipila ka baga pahinumdom. Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school. Doon na may galay, 11 minutos sa kalabay, human ang alas 8 sa buntag, na inangutana sa to adere. Bot pasabot dahil dyan, kadtong mga asawa nga walay cervical cancer, pisot dito ang ilahang bana. Galaw ang pangutanahan maglisod man po tagtubag. Di, iunanin na lang. Dili po siguro tanan. Kay ang istorya daw, tambal, either prevention or unsa ba? Pang-cure ba? Kay istorya raman na, pa may scientific nga kuana na, proof. Daghan na bang asawa nga wala gyud makasinatian ng cervical cancer, simbako po rin taon. Cancer ko na. Wa po na nagpasabot nga ang imuhang bana pisot. Kay kung mauna matay kanang mga bana ng white cervical cancer ay nigtan-aw na to ana, lahi na atong tinanawan, burag mukatawa na nga atong mata ana. Maghuna-una na nga basig pisot ng iyang bana. Okay. Walay cervical cancer ang iyang asawa. Igo po ta widening anang trabaho ana. Diba? Istorya ra na nga preventive kuan daw na siya kanang cause, kanang residue sa mga white tuli. Ingno na lang nato ay na pisot kay lain paminaon. Residue ng white tuli mao daw nay tambal sa cervical cancer. Ambot lang mo tuo baka ni si Mamo Barcelona ana. Motuo baka si Mamo Barcelona. Di magay motuo nga ang sigarilyo magka-cancer. Sige magyapog panigarilyo. Kana na ba hinoong residyo sa white tuli? No? Ay nako. Pero ang istorya lagi, tambal or prevention para magka-cervical cancer. So kung mauna, kung nag-scientific findings sana, ato na lang ikampanya nga, di na lang yun magpatuli. Di na lang yung mga patuloy, matay, no?
Parti na gyud sigurong daghanag manimaho ani mga higalang angso, ha? DJ Sweetheart, daghan na kayo manimaho ganing angso ang trabaho ani kung tinuod na. Oh. Kaya ang pisot og tambal gyud sa cervical cancer daghan ang di magpatuli. Ha? Daghan na gyud manimahong tik-tik ani. Mo na gyud ni. Oh. Paita bitaw. Pero, kuha na siya. National treasury ng pagka-white tuli. Kay inig-abot ni mong senior citizen. 20,000 kayo na. So, ayaw sa yun nagpahilabti karon. Ayaw sa napahilabti karon. Pabutag yun nga senior citizen ka. Kanang mapangag ng gunting doktor nigtuli ni mo. Kay basig dungagan pa ng 20,000. Oh, grabe na yun kayo ni. Kay parti na yung gahiya. Ultimo gunting na to. Parti na yung kuanan ng gunting ni. Haita ni. Mapangag pa. Oh, musurrender na ang gunting. Mangita na ang doktor o ang nurse nga mutuli. Mangita nagchinso. Chinsohon tani. Di matabang o kuan. Unsa ni? Gunting-gunting o scalpel. Patay ka niya. Istorya raman na mga igala. Wa man na resibo na. Istorya raman na. Anyway, doon na mga kagsunay 15 minutos sa Kalabay. Human ang alas 8 sa buntag. Na ano ba kuan sugod na ba ang game DJ Sweetheart? Sugod naman siguro. Wala pa. Wala pa nagsugod mga igala. Thunder versus Timberwolves. Ayan. Oy. Unyan taon-taon hisgutan tapon ning LTO. Grabe di ani rong kuan sige campaign anang kuan kanang drive safety mga igala ang LTO. Kahuman, grabe di rong tinigbasay dia sa LTO kay dagko kayo ang kuta kada bulan mga igala. Ha? Grabe din kuta ron sa LTO mo nang grabe tinigbasay ron. Oh? Taghapit media million ang bulan mga igala nga kuta. Sa licensing, registration, unya bahin-bahinon na daw, no? Ang katunga daw ana kang usik, ang katunga kang usik. Usa nang usik, kanang usik-usikon ba? Tig-usik-usik sa kwarta sa mga tao. Ato na may galaon yung dalikyatan kay grabe na di ay niron, grabe tinigbasay kay tag media million di ang bulang obligasyon. Kay kung dili ka muhatag, ihangir ka ni Baygor Mendoza. Ikaw, direktor, di ka makahatag. Hangir ka. So, may bawa na nato. Head sa licensing, head sa registration, kaya ni mga higalang direktor, kung mahanging na sila, bot pasabot, wa na makahatag kuno kang Baygor Mendoza may gala og media million. Ambot unsa ni katinuod ning nilik nga istorya sa pagkakaron. O nya, diri mga higala sa Davao Region, naapay dili taga LTO, nga kanhi taga LTO, mga iyo pulo katunga. Grabe ng inyong style, ha? So, asa man mangawat ng head sa licensing, head sa registration o director. Asa man na mangawat? Anang kwartahan na. Ato nga to sa mga tao nga mag-process din na sa LTO. So, kanang drive safety, ang equivalent ana, corruption gihapon mga kaigsuunan. Ato na niyang isgutan. Human lamang sa pipila ka mga ahinomdom. Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. When is the time to evacuate? Immediately after a very strong earthquake, wherein you may lose balance and heavy objects and furniture move or shift. Scenario 1. Inside a structure. When you are inside a structurally sound building or home, stay there. Do the duck, cover, and hold.
Once the shaking stops, take the fastest and safest way out. Get out in a calm and orderly manner. Do not rush to the exit. Use the stairs, not the elevator. Scenario 2. Outside the building. Move to an open space. Stay away from trees, power lines, posts, buildings, and walls. Move away from steep slopes. Scenario 3. Near the shore. If you felt a strong earthquake near the shore, immediately move to higher ground. Tsunami might arrive within minutes. After a strong earthquake, be prepared for aftershocks. Aftershocks can be strong enough to damage weakened structures. Reminder to stay at the evacuation area until the building has been checked and there is an order that we can return. We can prepare ourselves, our families, and our communities by practicing earthquake response and participating in regular earthquake drills. Together, we can lessen the disaster's impact. Be informed, be prepared. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Balik na Baygala, din sa ito ang panagkuyog sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. I-check niyo orasan, 22 minutos na humanang alas 8 sa buntag. Ang na-mention na ito kaganihan, Baygala, liderato karon sa both houses. Medyo iring-iring ang dating. Naay mga hungihong karon nga si Martin Romualdez ilisdan na muna nga hilom, no? Pati ang mga committee chairmanship ilisdan nga amang mga komitiba di Maygala nga giingon nilang juicy committee, daghan kay kwarta sa Senado. Gikumpirma kuno Maygala ni Bongo nga ni dool sa iya si Chis Escudero kay gusto magpasuporta nga siya gihapon ang masinit president nga suportaan sa Duterte Block kay na naman rin namugna nga Duterte Block mga Higala sa Senado, no? Onya si Tito Soto gusto pod mag-Senate President, gusto pod siya nga suportaan sa Duterte Block ni dool pod kang Bongo, pero wa paday commitment si Bongo kung kinsa ang suportahan mga Higala sa Duterte Block kay siya may highest voted senators mga kaigsunan sa bag-o pa lang na human o natapos nga kini nga pinilihan. Pero si Speaker Martin Romualdez
naghuna-una na siya karon. Kay murag si Toby Chongko, nangamang na, nga ilisdan siya mga higala. Kay siya kuno ang palpak tungod sa pagpasiugda, sa impeachment, hinungdan na parot ang alyansa. Pero, si Speaker Romualdez na ay apila sa mga Dabawinyo, iyahang giakusahan ang mga Dabawinyo nga nang budol ko no. Atong paminahon ragon ni asa ba dabita ng budol ang mga Dabawinyo, no? Atong paminahon si Speaker Martin Romualdez mga kaigsunan. Presidente, Davao, anak-anak mo yan, Mr. Former President, Mayor Baste, kapatid mo yan. So, unless we have na yung mga aligasyon ninyo na pumarang nalaw ka dyan sa mga President Ferdinand Marcos na buka sa pwesto. Sana mag-isip muna kayo, at ilabas mo yung mga prueba kasi alam natin hindi totoo yung mga sinasabi ninyo. Walang katotohanan yan. Diba? Si Mr. Former President sabi na sa Dalis na check natin, never si President Ferdinand Marcos ay nailagay sa practice kaya hindi ko kung hindi story ka naman. Hindi naman ay budol-budol dahil sa Davao. This lang, dapat magkaisa ang buong Pilipinas nagtatrabaho ng maigi at makikita ng buong mundo nakakaisa na ang Pilipinas. Kung kayo lang dyan sa Davao ay gumagawa na lang ng mga istorya. Ulitin ko, tigilan mo na yung budol-budol nyo. Diba? Dapat seryoso na tayo. Oto may gala ang statement ni Speaker Romualdez. Ang budol-budol daw kontra sa administrasyon nga istorya, tigilan na daw mga higala. Paita ang istorya ha. Saba, inanak ba niya si Kwan? Mayor Baste? Naman to na-mention siya nga inanak. Si Mayor Baste ba to? Pero, dili man gyud na malilong mga kaigsuonan. Bisag kung saog tago ni Martin Romualdez, mugawas man gyud nga siya maoy tigtutsar sa presidente nato nga dili magpa-hair follicle drug test. Siya tigtutsar kung unsay dapat planuhon, unsay dapat himuon. Pero wa siya kabalo si Mr. President nga ang tutsar ni Speaker dili para sa iyang administrasyon, kundili para lang sa iyahang personal mga higalang interes nga mahimong Pangulos Nasod sa 2028. Good morning, Ma'am Bibi Lumanas. Shout out sa may SGR Village, Catalunan Grande. Okay? Thank you ninyo din ha. Giovanni Bataw, good morning. Taga Mandog. And again, si Nini. Kanunay naminaw sa kining tuang 90.7 Love Radio. Alright. Derita sa istorya ani karong kuan LTO si Vince Dison mga bay ni submit usa sa mga misubmit sa 18 ka mga kabinete og courtesy resignation ngadto sa Pangulo. Daghang kay nangutana nganong si Anton Lagdamio wa man na mo submit yon. Gilamian pa siguro din na sa iyahang pwesto. Ngano si Anton maghuwat si Anton Lagdamio og isyuhan siya og kanang kuan order of dismissal sa Malacañang mo pa na iyang ipaabot ngano wa naman na siya mo submit din nag-courtesy resignation. Huwat pa siya sa Malacañang isyuhan siya termination letter. Termination letter siguro ipaabot anang Anton Lagdamio. Wa man mo resign. Wa man mag-submit og kining gitawag nato mga higalag courtesy resignation. Now, sa istorya mga kaigsuunan aning DOTR, design naman. Grabe di ay karon ang corruption din ha. Naay nang lik karon nga istorya. Nga dagko kayo pinangayuan si Baygor Mendoza, ambot unsa ni katinuod. Mauning ang mga LTO head of offices in charge sa licensing, in charge din ha sa registration,
direktor, dagko kaayog binulan daw dito kang Baygor Mendoza. Ha? Gawas kang Baygor Mendoza, din sa Region 11, na ay Mr. L dinhi nga mangayo pog tunga sa SOP kang Baygor Mendoza kani si Mr. L kuno. Grabe ni. Oh, kwarta-kwarta gyud kuno ni si Mr. L, gatigom gyud kuno ni mga higala. Grabe si Mr. L, ha? Kwartahan kaayo mga higala karon. Atong una sa kanhin niyang posisyon 200,000 lang ang iyaha mga higalang sinimana. Karon ang iyang sinimana 450,000 plus naapa mga higalay kating ang katunga nga mo paingon kang Baygor Mendoza adto paingon kang Mr. L. Agaray. Kay kung dili daw muhatag mga higala ning mga opisyal sa LTO aning SOP, floating kadayon, ilisdan kadayon. On the spot, ilisdan ka. Wa ka makahatag sa kuta. Oh. Unya, diri sa Davao, wa man gina floating. Gikan sa direktor, head sa licensing, head din na mga higala sa registration, wa man na floating. Ha? In faithful compliance gud siguro sa SOP. Ha? Oh, alang-alang. Di ba? Unsa may ato ang makonklude ana? Nga naamang gyapon sila, wa man sila gi-floating mga higala, but pasabot nakahatag sila og SOP. Onya karon kampanya drive safety driving kuno mga kaigsunan. Usaon nimo pag safety driving imo nang tuk-on ro mga client sa kining LTO. Di ka makapangayo og SOP. Kung wa kay SOP, di ka makaabot sa imong kuta. Kung di ka kaabot sa imong kuta, floating ka. So ang tendensya ni SOP na lang yun. Mawala na ng safety driving mga higala nga advokasya. Kaya kung mag-safety driving pa, hasulan ang mga tao ana, di na muhatag og SOP. Di ba? Para makahatag og SOP, shortcut na mga safety nga mga measures nila diang mga program mga higala para muhatag og SOP. Ayan, ha? Good morning din na sa mga taga LTO. Si Dudong Barrios din ha, akong amigo, Siders, Bitoy, ha? Si Kuan, head sa licensing, si Dundon, oh. Samura, ha? O Subong Diaz, diya sa registration. Good morning din na. Unsa man? Nakaabot na ba mo din ha sa kuta? Hapit na rin pong katapusan. May kuta-kuta din na. Si Direktor Robilio. Wa man na floating ni. Nakaabot yun siguro ni Skuta. Luoya aning mga kuano eh. Oh? Ato mga opisyal din na sa LTO mga kaigsunan. Bating luoya. Gipang-obliga sa kuta aning mga panuhak nga mga opisyalis dito sa Babaw. Ha? Baygor Mendoza lagi daw. Ambot unsa di ka tinuod Attorney Baygor Mendoza nga tinunga gyud daw nang imuha din ng kuta gyud daw nga bahin nimo. Unya ang diri sa Region 11, tunga daw kang Baygor Mendoza, ang tunga ngadto kang Mr. L. Grabe. Grabe gyud mo ha. Mao na nang pinwirsahay gyud aron nila sa LTO. Perting luuyas mga tao ani mga higala kinahanglan gyud muhatag yung talay kay pang SOP dito sa ibabaw para di maibot sa pwesto. Ay nako. Doon na 33 minutos sa nakalabay human ang alas 8 sa buntag. Dirita mga higala sa istorya ning Department of Public Works and Highways. Matod pa nila daghag project walay human-human. Muna ro'y bagong meaning sa DPWH. Daghag project walay human-human. Karon, dere sa Davao Region, wa nagyoy human, wa nagyoy mahuman, kay wa na pugyoy project. Kay gigunita ni tambalos-los ang budget. Wa patagai mga higala, labi na ang dakbayan sa Davao. Pero, diri ko sa isyo, may tungod aning daghan nga project nga wala mahuman.
labi na kining mga karsada. Na ay karsada nga 4 lanes lagpad kayo, pag abos tunga-tunga mo kalit lagamay, kay na ay mga yuta nga wa mga higala gidevelop, wa masiminto portion untas karsada, kay wa pa makabayad ang DP mga higala og payment sa just compensation tungod kay gi-expropriate gikan sa private owner ang yuta. Unsa di ay problema ani? Ani mga kaigsunan, no, para masabtan ninyo. Nakabantay mo. Daghang mga karsada giwidening mga bay. Pero naay daghang portion din ha nga wala gisiminto mga kaigsunan sa Department of Public Works and Highways pinaagi sa ilahang mga kontraktor. Wala masiminto. Nganong wa masiminto? Tungod kay di mo sugot ang private owner nga simintohon kay ang rason wala sila mabayre mga kaigsuunan sa Department of Public Works and Highways. Kay ang kana mga higalang expropriation, kwaon sa gobyerno ang imuhang yuta, one of the inherent power na sa gobyerno. But in expropriation, there is always this so-called just compensation. Payment of just compensation. Bayaran gyud. Ang problema, wala mabayari, di mo sugot ang tag-iya nga himuag karsada ng iya din ng propriedad. No? Ma'am Flory Laurenti Anito. Good morning. Shout out. Harvey friends. Thanks and God bless. Salamat. So mo na initabo nga daghang mga karsada na putol-putol mga kaigsunan, wala gyud ma-address sa Department of Public Works and Highways. Asa nanukad ang problema dinhi? Ang problema mga kaigsunan nanukad sa dihang gikuhaan og budget, gipangayuan og budget, gilabihan og budget, giaprobahan og budget ang usa ka karsada, labi na kining issue. Take for instance, widening sa karsada. Ang gipangayo nga budget para lang sa actual nga construction sa infrastructure. Walay budget mga higala nga gipangayo daan para sa payment of just compensation. Maunay problema. Mga trabaho ni sa congressman eh. Dapat una aprubahan ang budget para sa infrastructure mga kaigsuunan. I-clear una ng dalan, i-clear una ng property nga ato ang aprubahan, ato ang hatagan og budget para sa infrastructure like dalan para walay problema. Nganong dili man na himuon sa mga congressman nga i-clear daan ng dalan, bayaran daan ng mga concerned individual nga naligsan ang ilang mga property sa ato ang himuon nga dalan, hatagan daan sa ilahang kuan kanang payment of just compensation para wala tay problema, para nga to ang dalan straight gyud. Dili mohimo ana ang mga congressman tungod kay sa pagpa-allocate anang payment for just compensation, recorded na anay document kung pila ang imong gibayad ni Tampulano para sa pila ka square meter nga yuta nga imong gi-expropriate gikan sa iyaha. Nakadokumento na. Asa manyupi, asa mangawkaw, asa manigbas ang mga congressman din ha. So dili mga higala mo labi ang congressman anang payment of just compensation. Why? Because wa sila makwarta na mga bay. But remember, that is the most important part mga higala sa infra. You cannot proceed kung dili mo sugot ang tag-iya nga wala pa nimo bayri imo ng kwao ng yuta. Kay tendency din ha, di na yun na sila mabayran. Kay nakuha na sa gobyerno ang yuta, nisugot ka. Muna'y huna-huna sa mga private individual. So dapat, naat pa mga higalay balaod, nga kung maghimo ta og infra, pareha ba sa city? Na nato na sige simintohon, pangaisag deed of donation para wa tay sablay din na. Di ba? Ingon na ang dapat imuon mga o bayran daan ng mga affected din nga mga individual nga nakuhaan na to og property, na expropriate na to ang ilahang property para wa tay problema panahon nga magsugod ta sa to ang construction.
Pero ginauna mga kaigsuunan sa mga congressman ang budget sa construction. Nga naman, naaman ila dito mga igalay 30%. Ha? 35%. Naaman dito ang ilahang kickback. Muna mo itong unahon to nila. So resulta karon ilang i-implement para makuha nilang ilahang komisyon. Ha? Ang kini mga kaigsuon ng isyo aning just compensation, wala mabayari. Palpak ang trabaho sa ato ang gobyerno represented by Department of Public Works and Highways. Taud-taud, balik na. Human lamang pipila ka mga pahinomdom. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Alright, balik na may gala diri sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang 41 minutos na nikalabay human ang alas 8 sa buntag. Again, good morning din na kay Mamo Barcelona. Now, dari mga higala sa istorya, may tungod aning kuan manggod, no? Say maglibog ta aning Department of Public Works and Highways labi na dias lungsod sa Santa Cruz. Sukad pa gyud atong una. Wa pa maguba mga higala, gubo na. Oh, wa pa maguba nya daghan og mga karsada dia, wa pa kay masiminto. Mo po na observation ni Senador Bato de la Rosa. Oh. Wa pa maguba ang karsada, bakbako na pod. Siguro, wa na kabutangan sa budget mga igalang congressman. Muna nga, bakbako na pod ang karsada. Bisag, pwede pagod marimedyohan nun ta. Ang budget dapat ibutang na lang adto sa mga lugar nga wala mga higalay siminto. Oh, isa pod da sa kini nga baga concern ato din na. No. Now, ang issue ani mga higala manggong corruption. Grabe kayo. Dapat taas kay kag tinai mga higala din ha anang kanang mga infra. Mara kana kung giistorya kaganiha. Oh. Nga dili nila unahon ang budget para sa just compensation para mabayran unta ang mga nakwaan sa property. Naigo mga higala sa widening. Mabayran. Panahon nga magpatuman na sa infra, dari-diretso. Dili kay ang karsada karon bugamay mudako. Tao lang trabaho ana.
Tungod mga higala na, kay ang gilabi dito sa mga congressman, naghimo anang karsada, budget sa infra. Kay sa just compensation nga budget, wa sila'y makwarta. Ang ilang dako nga kwarta, naa sa infra mga kaigsunan. Diya sila makakwarta eh. Hatag silang kontraktor nga otro pong kurap. Otro pong kurap mga higala, salsalan na diya mga substandard nga mga kuan. Humana, karsada. Basta naalay ka again, bahala gamay, open na. Ni kipot pag-ayo ang dalan. Kaya na, may mga property nga dili pahilap tas tag-iya, kaya pa bayri sa kining kuan, Department of Public Works and Highways. Maulay dako kayong problema. So, ang atong masugyot mga kaigsuunan ani, dapat unahon nag-allocate ang payment of just compensation. Saka na ta mag-istoryaan ng infra. Para dire-diretso ang ato mga project. Wala tay mga palpak nga project para ang Department of Public Works and Highways dili po mo gawas nga daghag project walay human-human DPWH. Mao man ni tabo sa pagkakaron. Unahon mga igalag pahimo na kasali, pabuldos na yon. Oy, sa nagbuldosan din na, mo na po itong mga private owner. Wa para mabibayran si DP na, di mo sugot, nga buldoso na dia. Di pa hinoon mo yung bayran? So, sige, diri lang sa, gamay lang sa karsada din na pita, kay wa pa man di bayri na eh. Ang naitabo, ni Kyoong ang karsada. Di ba? Asa ka kitag karsada, mga igala, nga dako gamay, diri na, sa Pilipinas. Tungod ana nga isyu. Dapat unahon pagpa-allocate sa congressman ang payment of just compensation inay anang infrastructure. Ang naitabo karon murabag ka ng ang kabayo mao giguyod sa Tartanilla. No? Ang kabayo mo giguyod sa Tartanilla. Dapat ang kabayo mao'y mo guyod sa Tartanilla. Karon ang kabayo mo na giguyo sa Tartanilla kay nauna naman ning infra kaysa clearing aning dalan. Unahon ta sa ni clearing dalan, payment of just compensation, part of it, then saka ta maghimo og infrastructure, di ba? Mo man na dapat ug mauna siya mga higala sa atong tan-aw ang tama. If our congressman were not motivated mga higala anang komisyon anang ilahang project. Ewa may komisyon sa just compensation sa makausap pa. Sa infra, dako kayong tigbas. Muna nga gusto nila ma-implement na yung infra bisag wa pa ma-ready mga higala ang area kay wa pa mabayri ang mga hingtungdan sa ilahang just compensation tungod sa gihimo nga expropriation. Mo na din ang dako kayong problema karon. Ayop nga kani mga higala nga issue ma-address ni karon sa bag-o nga Congress. We should not allow infrastructure to come in unless ang areang subject for the project mga higala ready na tanan. Nabayra na tanan anang payment of just compensation ang mga concerned owners, land owners, mga kaigsuunan. Na pila na katuig na din mga land owners wa pa ginabayri. So di gyud sila maka-proceed. So ingon ana na lang may galang may tabo. Mag-process pa jud ka dugay kayo. Kay naa dia mga higalay mga say tawag ka mga fixers. Na mga fixers na mag-process ka payment of just compensation. Mo na nga langay-langayon ka kay mga ipunag porsyento ng mga panuhak ng dagko. Mga porsyento ng mga panuhak ng dagko. Sige lang. Ato ni mga higalang himay-himayon ng istoryahan para matulid ning trabaho sa ato ang mga opisyalis gobyerno, opisina sa atong gobyerno nga nagkayabag-yabag na ano di gyud na ma-address ng problemahan na nga sayon ramang kayo. Kwarta man gud na jon. Kwarta man gud na. Tawad balik ta man lamang pipila ka mga pahinomdom.
Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Alright, balik na gala. Dili sa ito palaguyog sa 90.7 Love Radio. Mga taga Shell Ikulan. Good morning din na ninyo. Lanog-lanog mga igala nga to adin hang istasyon. Thank you so much sa inyo haga pagsalig. Alas 8:50 na. Ato tibawasong oras na ibilin sa itong palaguyog. Din sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Alright, derita sa istorya aning koan. Nagbinasulay na ron mga higala ang mga admin officials tungod sa ilahang gidangatan mga higala nga gipanglusak sila atol piniliay. Matod ni Makati Congressman Toby Chanco nagsilbi mga bay nga campaign manager sa grupong Alyansa. Ang hinungdan gyud kuno nganong naparot dili siya. Dili kuno ang iyahang palpak nga strategies sa kini nga eleksyon. Kundili ang palpak kuno nga plano ni Speaker Iki Tambaloslos Romualdez. Mao kuno'y hinungdan. Kay iyahang giduso, iyang gidutan si Inday Sara gyud sa impeachment. Nga una daw nagsugod ang impeachment. Taas pa daw kaayong rating sa alyansa. Sa dihang gidali-dali ang impeachment, ug sangat ngadto sa Senado, bagsak daw ang kandidato sa alyansa base sa survey ni Toby Chanco. Patay na, binasulay na. Unya, giusban pa gyud daw nga ilang gihilabtan si Tatay Digong, gidala dito sa dahig. Nisamot kuno mga higalag tiurok sa survey ang ilahang alyansa. Matod ni Alyansa Campaign Manager Toby Chanco. Walay putong kang Ronald Llamas. Kay wa daw duti sa alyansa ang mga isyu batok sa mga Duterte, sama sa AJK, sama aning impeachment ni Inday Sara, sama ani mga higalang China nga isyu. Gidutan man nila sa impeachment si Inday. Wala gyud. Pildi gyud. Pildi. Dawat na lang. Diba? Pero pa istoryahon ni mo kampo ni Tambaloslos, batok kang Toby Chanco, mingon po nga, gidaot nagtuyo ni Toby Chanco kay gusto po na siya mahimong House Speaker, iyahang ulipan si Romualdez. Sa tuwa pa, naaroy lamat din mga higala sa Kongreso. Naan na dahil lamat daan sa Kongreso. Ang resulta, puro palpakwa sila magkahiusa sa ilahang diskarte, unsaon pagpukan ang mga Duterte. Muna inahitabo. Ang resulta, nangapildi gyud sila sa kining eleksyon. So karon, expect mga kaigsuunan nga dunay ingno natog kana bang forces diha sa Kongreso nga maningkamot nga matanggal din si Speaker Romualdez as a leader. No? Wa man siya na himo, gipatanggal man gani, giparesign man gani ni PBBM ang iya mga kabinete tungod kay way na himo ang kayuhan sa iyahang administrasyon. Apilo na lang ni si Martin Romualdez, tanggalo na lang ni, kay wa man, utro man po ni way na himo. Perti mga igalang waldas kwarta, perting gasto, gipangharbat ang mga kwarta sa nagkalain-laing opisina mga kaigsunan. Wa man gihapoy na imo, may nahatag nga kadaugan sa administrasyong Marcos. O dapat ilisdan po na ni Bongbong Marcos ang iyahang speaker. Di ba? Siya gunay nagmando. Unang palpak ni Romualdez, unsa man? Di ba? Naggasto siya mga higalag dako kayong kwarta gikas panudlanan sa gobyerno para sa kadtong gitawag nato mga kaigsuunan og kining ng usbon ang tumbatakang balaod, no? Unsay term anak di sweetheart?
People's Initiative. Palpak mga higala. Makapakong si Bongbong Marcos nga palpak. Dako kayo gasto. Ha? Gisundan ro niya og impeachment perting dakuha sa gasto. Palpak. Man gyapoy kapaingnan na basurahan man gyapon na paingon ng impeachment niya. Dako kayo gasto mga kaigsunan. Katulo, gidala sa dahig na nidulas Tatay Digong. Palpak. Nga naman, nag-full swing hinuon ang mga Pilipino against sa Administrasyong Marcos. Siya ruwa makapakong si BBM ana nga kanata ng plano ni Speaker Romualdez, puro palpak mga higala. Ha? Dapat kung iyahang gipangayuan o courtesy resignation ang iyahang mga kabinete tungod kay maoy iyang gibasol sa kapalpakan sa resulta sa eleksyon, dapat iyahang isyuhan og termination letter si Martin Romualdez nga tanggalo na lang yun din sa hingpit kining speakership sa Kongreso tungod kay maunay pinakapunuan sa kapalpakan sa iyahang administrasyon. Maunay pinakapunuan sa kapalpakan sa iyang administrasyon si Martin aka Tambaluslos Romualdez. Karon pasanginlan pa niya ang mga Dabawinyo nga nambudol ko no. Mutuo mo ana? O sa reaksyon sa mga Dabawinyo kani? Mutuo mo nga aning istorya ang Martin Romualdez? Wala. Ang tawanan ni wala gid ni. Martin na daw naghanan nig media outlet. Amot unsa ka tinuod. So kung ako'y Bongbong Marcos, unahon ko nagsanggi. Kaya kung gisulat pa na ni Bongbong Marcos ang mga kapalpakan ng Martin Romualdez, pertinang daghana. Mas daghan pa nagkapalpakan anang mga sekretaris niya nga iyahang giawhag karon nga magsubmiti og courtesy resignation. Sa klaro-klaro lang pagkaistorya. Ang klarong daghang kay palpak nina nga sekretary niya kada raman sige kutab-kutab nga babae diya. Nga bisag unsa lay masud sa masantop sa utok mga gala itabi. Mo ay daghang kay palpak. Kani si Martin Romualdez, mauni una dapat sanggion ni Bongbong Marcos kay mauni naghurot sa budget, mauni naghurot sa kwarta, mauni pinta sa iyahang dagway nga di gyud maayo ngadto sa mga Pilipino, mauni nagdiskarte og palpak sa iyahang administrasyon. Dapat dili courtesy resignation, termination letter ang ihatag ni Presidente Marcos aning Speaker Romualdez. Tungod ni sa uwag sa iyahang ambisyon mga higala nga mamahimong presidente sa ato ang nasod or at least prime minister kuno mga kaigsuunan sa Pilipinas. Mao na nga grabe gyud ay ang iyahang uwag mga higala sa politika. Hoy, wala tayo oras mga bay. Ang tanan may hangganan. Good morning din na Ray Mangkaw. Apan una ta magbulag-bulag mga higala ang ato ang bulawanong pulong o pulong pamalandong karong buntaga. Ang interes maoy sumbanan sa kalampusan. Bisan ang nindot nga mga plano lisod kabuton kung kulang sa interes sa sinugdanan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ako yung alagad, bata-bata, June Bersamin. Manamilit no sabngan na kanino. Hangtod sa Lunes pohon. Happy weekend! Ayong buntag and keep safe always, mga bay. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa.
dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.